Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Judy, 35 anyos, minyo ug may usa ka anak. Nagpuyo sa Basak sa Nicolas, Cebu City. Punto medikal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga nagka-pneumonia aron inyong hisabtan. Sugdon ko sa dihang nagmabdos pa ko niya. Unya, nagbati ko bisag dili pa nako due. Ingon ini ang mga panghita po. Unsa? Kaanak ko na ka? Udong, sakit naman ka kuntian. Pero dili pa man nimo Diyo karon, di ba? Dadaan na lang ko hospital, please. Hindi madawi, sakit na git Oo, kayo. sige. Sige, day. Premature ang atong anak, day. Unsa? Ingon sa doktor. Nagkinalan siyang i-incubate. Hangtod nga, anormal ang iyang body temperature. O mapunan ang iyang timbang. Bisa kunog at least 2 kilograms lang ko, no? Kaluoy sa akong anak. Nak! Di magpalabi kiat, ha? Day, mo ayo gani no kay normal gyud ang imong anak bisag premature siya. Kaayo, day. Dako, gyud kay ko pasalamat sa Ginoo anang bahina. Nay oh. Basti lang bisag yung kiata inta para buyag. Lagi, uy, buyag taon. Dali ra gyud ang dagan sa panahon no. 5 years old na ang atong mga anak. Kaayo, cute. Nak, yan naman na. Giubo ka? Uma, Mo na lagi na akong giingon. Ay lagi palabi kiat. Kay dali kay kang ubuhon. sorry ma. Wa say play ron this week, ha? Magpaayo sa ka anang imuhang ubo. O na ka mo play og balik. Okay ma. Imo na makanggi pa inom og tambal ang bata, day. Oo, man na, gani ha. Miuna na lang may kaon ni mo kay ingon man ka mag-overtime pa ka. Natug na sab si Dudong. Maayo noon. Dagan kay ko gibuhat sa opisina, god. Oh, hugaran na ta karon, makakaon na ka. Nak, nakbangon na. Breakfast na ka. Ma, dili na ko. Nak, naunsa ka? Ngano ka? Tinuo ko kataas imong hilanat. Pila yung temperature? 39 man dong, uy. Magpalit og tambal para hilanat sa bata. Sige dong. Nak, sige na, kaon pa. Ma, ikaw po'y man. Dili ko kaon. Sige na pa. Last na lang ni, usa na lang ka kutsara. Aron makainom na kagtambal ba? Kumusta si Dudong, day? Nakatuok na taon na. Pero kamay makikinan eh. Di
Bisag kay mo inom og tubig. Yang hilanat. Wasab gihapon mo upos. Day, mura mag-violate ang iyang habil. Ha? Ato nang dadun sa ospital, be. Ato ipa-check up. Kinahanglan na itong i-confine inyong anak kay dehydrated na siya. Unsa, Dok? O kinahanglan sa nato siyang i-x-ray. Sige, Dok. Buhata kung unsa may makaayos sa kong anak. Dok, unsa resulta sa x-ray? Naay pneumonia ang inyong anak. Unsa, Dok? Recorded by X Thunder Gaming. Grabe nga kung kahadlok niya itong higayuna. Kay matod sa doktor, puno-kuno kayo plema ang iyang lungs. Ug ang mas gikahadlokan ako, kay last year manggod, namatay nga kung pag-umangkon tungod sa pneumonia. Mura na gid kog mapraning ato. Almost 2 weeks sab nga gi-confine ang akong anak sa ospital. Bisag dako na kayong among bill, na mahala na lang mi. Ang importante nga maluwas ang among anak. Unya, Baby, gamay lang ha. Hindi kong tagamay ha. kalaway sa taon sa akong anak, oy. Kapila naman na siya giturukan, oy. Day, agwanta lang yun. Ha? Mas nakibaw ang lukto sa angay nila buhatan. Dong, Dahil ba'y nurse nga nagigistorya na ako, day? Nangutana kung unsa ko na'y sakit sa tong anak. ha? Asa na pa? Kanao? Kanang nagpidong din eh. Hi, ma'am. Sa'y sakit sa imo, anak? Oh, pneumonia man kuno. Matod pa sa doktor. Pwede na ako siyang mahikap, ma'am? Sige. Uy. Feel na ko, ma'am. Daghan kayo plema iyang lungs. Mo bitay sulti sa doktor. Na ako'y isulti, ma'am pa. Naarani mo kung mutuo ka, ha? Dili ni siya tambal sa pneumonia, pero kasing makatabang. Unsa man na, ma'am? Na ako'y calming oil o vapor rub sa bahay nga gigamit every time ubo ng akong anak. Mura na akong gamiton. Unsa? Hatagan ti ka ato ha. Itako lang. Kay dili ra ba na pwede din eh. Wala, sure ka na, ma'am? Suway lang bid ma'am. Wa bitay mawa. Unya, napahira na ni mo si Dodong. Oy, Dong. Gisikreto na ko pahid niya sa dihang nurse o doktor nga nagtanaw. Oh, Ginoo ko. Misuka og Dong? plema nga tong anak, Dong. Dong, oh, tawagon ako ang doktor. Tawagon ako, day. Natarantar gid ko sa dihang nakita na ko nga daghan kayog nasuka ang akong anak nga plema. Human ko siya pahiri sa calming oil o vapor rub. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, diin man makuha sa akong anak ang pneumonia? Posible ka nga natakdan siya sa dihang nagsigi siya og duwa sa gawas? Ikaduhang pangutana, dili ka tungod kay premature siya, maong naa siya pneumonia? Pero okay man siya sa dihang migawas siya. Pagtungtong lang yun niya og 5 years old, dito na siya nagsugod og sigig ubo-ubo. Ikatalong pangutana, maka-fully recover pa ba ang lungs gikan sa pneumonia? Makatakod ba sab ni nga sakit? Ikaupat og katapusan, na-discharge man dayon ni sa ospital pagkaugma dayon ana. Human ako siya pahiri sa calming oil o vapor rub. Posible ka nga mautoy na kaingon nga misuka og daghang plema ang akong anak? Unsa may angay likayan sa akong anak, ilabi na kay naa siya history sa pneumonia. Dili man gud ko gusto nga mobalik to niya simba ko lang. Kay last year ba, namatay akong pag-umangkon tungod sa pneumonia. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Judy. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini ang akong suliran.
Ano na sa bako, si Dr. Rini Obra, nagkiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin karamo. Pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mong buhatan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining ako laning balik-balikon gyud no. Practice gratitude for every little blessing no. Usahay mo kita makadawat tag mga blessings, malimot na lang tag pasalamat kay ug dili gyud pod ni hatag sa ato di pud ni nato madawat no. So bisag ginagmay lang ayo gina uy kagamay ra gani uy naa naman ko ani o tagaan ni ka og gift birthday nimo or whatever tagaan ka gift pasalamat bisag baratuhon or mahalon ay kay og baratuhon ra gyat uy naa naman ko ni ani ay mainsulto man ang naghatag nimo salamat sis ang mo importante nga kana naghatag nimo nakahinumdom nimo dili kay ning hatag og baratuhon nimo pang insultohon nga ingno nga uy naa naman ko ni ani katong ning hatag og mga mahalon mga jur mga unsa di mo imong pasalamatan dili pareha ra gud no kay depende naman po sa kaya sa bulsa ug pugson din nimo di makapalit og mahalon akong balikon importante nga nihumduman ka. Alright, so ang atong magtatampo karong adlaw si Judy taga Basak sa Nicolas, Cebu City. Minyo ni siya, na siya usa ka anak. Na mahitungod ni siya, pneumonia ba to ni siya ang bata, no? Musta naman din taga Brotherhood Health Center, no? Asa naman itong akong lista ni mga pangalan sa mga Brotherhood Health Center staff. O kining di akong atubanganing mga taga Badyan Kumilik, si Ma'am Blaze Kamomot, Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, Duming Andulana, si Runa Inok, ug si Attorney Dr. Raul Albura, no? Diya sa Pasil, mga obra pamilya sa Tomas Opos, Mustan Manggaw, Kaloy Asiro, o kaya bang atong pagpiparar diya sa eleksyon, ninaot na hapsay ang eleksyon diya sa atong lugar diya sa Southern Leyte, no? Unya itong mga kailan ni Dr. Virgilio Sanchez, si Charity Bibar o Virgo Bibar, mayor ba kani si Dr. Sanchez mukanta og butchiki. Mga guards na to diya sa Nava Guards, no? Sa Naga. Pidil Suelo, GC Casas, Edward Recaport, Francis Sibel o si Saniel Restaura o gatong Honorable Barangay Captain dia sa Kantawan, Honorable Barangay Captain Chris Ababa o ang iyang guwapo nga partner, musta naman dia si Victor, no? Okay, so going back to our sender, si Judy, Punto Medical. Unang pangutana ni Judy, dili man makuha sa akong bata ng pneumonia. Posible kaha nga natakdan siya sa dihang nagsigi siya og duwa sa gawas. Well, kining pneumonia magdepende na kung unsa may makakuha viral, bacterial or fungal. Kung balikon, daghan ng klaseng pneumonia, viral, fungal or bacterial. Mutungaro din siya diyan mo. Ug ang mga bata magod, less magod ang resistance niya ni mga bata ikumpara sa mga dagko. So ug masakit na gani, kinahanglan gyud ning mga bata madala gyud labing madaling panahon sa pediatrician, no? Ako may balaan mga tambal na ni antibiotic kung viral, no? Amoxicillin na para sa hilanat, of course kahilantan man ni sila, antipyretic, no? Na mga biogesic, mga timpra ug mga analgesic na para sa labad sa ulo. Unya kinahanglan nga imo ni silang papahulayon, unya kinahanglan nga dili ni sila ma-dehydrated, no? Uban nga mga kaso sa mga pneumonia, tagaan ni namo og 3rd generation cephalosporin like azithromycin, pwede na siya. Amoxicillin sa katong mga ordinaryo nga mga infeksyon. Environmental na siya, no? Viral, viral, bacterial o fungal ang kuan ni hinungdan. Ikaduhang pangunta na, dili ka tungod sa premature siya, maong naa siya pneumonia. Pero okay naman siya sa dihang ning gawas. Pag tungtong lang gud niya og 5 years old dito na siya nagsugod og sig ubo-ubo. Well, daghang mga hinungdan nga nung mag-ubo-ubo pod, no? Naman sa tay gitawag og PTB. Contagious ba ang bacterial infection sa PTB? Transmitted through inhalation of kining ng hangin ng dapita, no?
na magsigig paningot, dali ka po yun, nya ilantan, nya parington no magabi mo na. So mo na yung mga hinungdan. So dili lang pneumonia ang hinungdan nga mag-ubo-ubo. Kung dili naapoy pwede nga pulmonary tuberculosis or influenza. So sa mga sa hospital setting, amo ganining tagaan og mga mucolytics na pagpalayaw, pagpahumok sa ubo. Nga naatay mga humidifier diha. Usay nga ni amo ni paggargol og salt water, mga expectorants, no? So ang hinungdan mo ganing pneumonia, ang ganing mga atong baga na gitawag atong air sacs, no? Mapuno na gyud nag-fluids, amo na magproblema na dili na makaginhawa og tarong. So mao na ang akong ikasulti sa problema. Naputay gitawag og pleural effusion nga usa pa hinungdan nga mag-ubo-ubo, no? So daghang problema. Dala lang ni siya sa pediatrician, no? Kaduhang pumunta, dili dili to kay premature, okay naman to. Kung naka-recover na siya, 5 years old na siya, so okay na ngayang inota ng mga premature magod, as we all know, kulang sa edad sa pagbuntis, so diya sa hospital setting, amo na ibutang og incubator. Mura basag manok ha, incubate na bata. Incubator diya sa nursery, no, na diya. Magpainit-init, no? Katulong po na, maka-fully recover ba ang lawas gikan sa pneumonia? Makatakod ba sa ning sakita? Well, maka-fully recover na ni sila. Maka-fully recover. O kung makatakod ba ni siya, depende sa klase sa pneumonia. Pero most likely, mga ingon na airborne mo gani siya. So maglikay lang kita nga dili ta maduol sa kanang naay mga ubo-ubo niya kay basig. Dili ni siya mo spread through kining kanang magbiso-biso, pero maglikay lang ta. 4 meter radius para sa mga mag-TB. Onya, ayaw lang po gingog very close lang yun po ang inyong physical contact. Exercise, you may take green tea kung mahimo kay makatabang po na makahatag og resistance sa katong napektuhan. Okay, sa ikapat nga pangutana, na-discharge na dayon Miss Hospital pagkaugma. Dayon ana human nako siya pahiri sa calming oil og vapor rub. Possible ka nga mautoy nakaingon nga misuka og daghang plima akong anak. Unsa may angayang likayon sa akong anak, labi na kay naa na siya history of pneumonia. Dili man gud ko gusto nga mobalik to siya simbako lang kay last year ba namatay nga akong pag-umangkon tungod sa pneumonia. So ipaariglar na gyud nimong anak ma'am sa usa ka pediatrician. Kung walay pediatrician sir bato ginyo taga dinhi man ka sa Cebu City. Daas mga health center na sila baby book, ay mga vaccines diha, dali matakdan og sakit ang bata samtang nagtubo, no? Kumpara sa mga bata nga wa gyud protection nga mga bakuna o immunization, no? Pa-immunize kun mga bata with the guidance sa atong mga doctors sa mga health center o preferably kung naa may pediatrician, mas maayo. Alright? So, hinaot kasabot ka sa akong speaker nimo ma'am og ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini nga akong suliran. Once